your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running out. It's running And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing, I'm gonna sing. Ayong buntag Pilipinas, ayong buntag sa tanan, ining kabuntagon, kaniagad kaning tulumanon karon na pagmatana Pilipinas. So, ayong buntag sa tanan, pagpukaw sa atong mga tanang dapit, sa atong lungsod, sa lungsod sa Sugod, sa Tuburan,
tanang dapit kadin maabot sa atong live karon ining kabuntagon. So niya sa kita karon para maghisgot ta may tungod sa atong nasod nga diin na nagkagubot ug ngayo aron niya ta mamina ta pulong sa Ginoo karon kabuntagon aron mapukaw ang atong mga matag-usan nga kasing-kasing ug magkahiusa kita diha sa pagtuol sa atong buhi nga Dios. So ingon ang pulong sa Ginoo diri sa atong pagbabasahon karon ang pulong sa Ginoo atong pagasahuan ni kabuntagon diha sa Roma 13 versikulo 11 hangtod sa 14. Nagingon ang pulong sa Dios, nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangit-ngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayan. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga naa sa kahayan. Dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pakig-away ug sa pagkamasinahon. Hinoon himua ang Ginoong Hesukristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawas nong kaibog. Ang Ginoo magapalit ang pulo magaputa. Amahan na mo nga langit ng dalaygon nga Dios. Ginasalamat ining kabutagon. Kanin ikaw Ginoo. Maghatag ka ng karugiya, pinagi si mong pulong. Andama ang mga kasing-kasing Ginoo. Mga mo mga inugdulongog. Himoa kining pulong na mahimong gabayan sa among pagkinabuhi. Ikan karon maghangtod sa imong pagpalig o Dios. Panalanginin ang kabutagon nga tanang makadungog sa imong pulong, matisok sa mga kasing-kasing Lord Ginoo. Salamat among gihalag sa imong gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang pulong sa Ginoo mga igsoon nagahisgot ka nato diri nga ingon ang pulong sa Ginoo nga mao na kining panahon nga anay kamong magmata. Ingon ang pulong sa Dios nga karon ang panahon nga angay kitang magmata. Kay haduol na ang ingon ang pulong kay mas haduol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod kanato sa pagtuo. Nagahisgot kani mga igsoon ang pulong sa Ginoo sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nga sa iyang mga pagbalik ni Hesukristo nagyon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 24 nga makita ang mga ilhanan. Kunay mga kagutom nga may tabo sa kalibutan, may gubat, mga linog, mga kamatay sa tanang dapit. Ug mao kana ang ilhanan nga dool na iyang pagbalik. Kuni nga sama sa atong panahon karon mga igsoon. Nakita nato ang dagat sa atong panahon. Nga grabe ang linog. Hangtod karon wala pagyapoy mga aftershock. Kunay mga linog sa ilang dapit. O gani usas na igo ang sa kusog nga linog ang Bugo City sa Cebu. So grabe ang linog, dunay mga linog sa ilang dapit, dunay mga bagyo o nakalanlaing dapit. Atong makita ng iso nga ang ingon sa pulong sa Dios nga haduol lang Dios. Dool na ang iyang pagbalik. Muna nag-ingon ang pulong sa Ginoo na karon ang panahon sa pagmata. So dili na ron panahon man igsoon sa pagsigkatulog espirituhanon. Kinahanglan panahon na karon sa pagmata aron mahimutang andam nga di na pagbalik sa Ginoo kaduol na gayon. Nga atong gituhuan haduol na gikan sa atong pagsugod. So dili na panahon sa pagkatulog espirituhanon manining puntagon na nagapukaw sa matag usa ang kasing-kasing sa mga tao nga unta mapukaw ang atong mga kasing-kasing nga mahigmata kita gikan sa atong pagbaliwala lang sa mga espirituhanon wala tay pangandam
Nakontento ta sa mga naa karon, wala na ta pag-andam sa umaabot ng pagbalik sa Ginoo. Muli nga ingon ang Ginoo nga duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Ayun ang pulong sa Ginoo nga hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabutagon. Na usa sa mga timailhan mga igsoon na haduol na ang pagbalik sa Ginoo mo kining mga panghitabo nga kalisdanan nga panghitabo. Pero unsay tambag sa pulong sa Ginoo mga igsoon? Usa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit. Tungod kay haduol na ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon, haduol na ang iyang pagbalik ug ato makita ang tanang mga timailhan. Unsay ingon sa pulong sa Ginoo? Isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit. Kinahanglan isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit mga igsoon. Ug magkinabuhi kita, ingon ang pulong sa Ginoo, nga magkinabuhi kita, isulob nato ang kahayag na mao si Jesucristo. Isulob nato o ikinabuhi nato ang mga pulong ni Jesucristo. Ug dili na nato na buhaton ang buhat sa kangitngit. Ano yung mga pulong sa Ginoo nga isalikway. So nagapasabot ka na mga igsoon og repentance. Nagapasabot ka na og hinulsol. Hinulsol. Unsa man gini hinulsol mga igsoon? Mao ang pagtalikod gyud sa sala. Nga imong talikdan o karon nagatubang ka man sa sala, nga imo siyang talikdan. Ug dili na gid buhaton mga igsoon mo na ang ipasabot sa repentance is turning away from sin. Biyaan nimo ang sala. Tunay atong panahon mga igsoon nga atong paglinog ug atong tunay nga bagyo, daghan sa mga tao kanato nga binangop sa Ginoo. O nangayag pasaylo sa Ginoo mga kasalanan. Pero subok nga pamalandungon nga paghuman o ngarang-arang ang panahon, may balik na pod sa pagbuhat og sala. Dili na may repentance may igsoon. Kay ang repentance may igsoon biya gyud sa sala. Dili lang sugid, dili lang pangayog pasaylo. Apan ang repentance, ang buot pasabot sa repentance may igsoon, nga tinhalang talikdan nimo ang imong sala. Biyaan. Walang ingon ang pulong sa Ginoo nga isalikway, busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit. Ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Kinahanglan mga igsoon nga kinahanglan nga isalikway kinato nga maingon ta no dili. So dili ka mapadala sa tintal sa buhat sa kangitngit. Unsa man yung buhat sa kangitngit? Kining pagbuhat og sala. Ingon ang pulong sa Ginoo, magmatarong kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga tao nga naa sa kahayag. Unsa ingon? Magmatarong. Magkinabuhi sa pagmatarong. Ingon nga tao nga naa ta sa kahayag. Dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka, o sa paghubog-hubog. Dili sa kahilayan o sa kalawayan, dili sa pagpakig-away o sa pagkamasinahon. Hinuon, himuha ang Ginoong Jesucristo nga inyong tigpanalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawas ng kaibog. Sigan sa puno, ayaw padaog sa lawas ng kaibog. Kaya kini mga lawas ng kaibog ng Iso, mo ni ang magganoy kanato ngadto sa buhat sa sala tungod sa mga lawas ng kaibog. Apan kining atong hinumdumin yung Iso na kini atong unod, atong lawas nga mo'y mangibog ang atong unod, dili ni mo'y matubang dito sa girian sa langit. Kaya kining atong lawas
ibilin lang niya sa cemetery, human ining kinabuhi anha ra sa cemeteryhan niya atong lawas. Dili nimo matubang sa ino, apan ang matubang sa Dios kini ang atong espiritu o kalag. Nasa diha nga mamatay ang tao, matubang ka sa Dios. Ingon ang pulong sa Hebreo 9:27 nga kinala mamatay sa makasa ug tapos na hukman sa Dios ang tao. Ug nagaingon usab ang gipadayag 20 bersikulo 12 nga nakita ko nga gihukman ang mga tao inila ug dili inila dato ug kabos nga nagbarog atubangan sa trono. Nga gibukhan ang mga libro ug may lain bagyong gibukhan nga maong libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binhatan sa kalibutan. So, sigon sa akong ginaingon mga igsoon, nga ang paghukom sa Ginoo base yun sa atong gibuhat dito sa kalibutan. Unang ang pulos Ginoo karon nagaingon nga pagmatana. Pagmatana. Ug isalikway ang sala. Buhata ang matarong. Ingon ang Ginoo, ayaw padaog sa kalibutan. Ayaw padaog sa dautan. Ayaw padaog sa mga kahilayan, sa sigay kudyaka, hubog-hubog, pagbuhat o mga butang na dili kahimot sa Dios. Ingon ang Ginoo, pagmata naman. Inalanatang mahigmata. Doon nagkagrabe na ang atong panahon. Nagpakita na ang Ginoo sa ilhanan na hapit na iyang pagbalik. O kinahanglan nga kita mahigmatata ug atong talikdan ang sala, ang buhat sa kangit-ngit apan atong sundon ang kahayag nga mao si Jesucristo. Amo na nga magbatarong kita sa atong pagkinabuhi. Dili kita magpalabi sa paghudyaka o pagbuhat sa butang nga kangit-ngit. Ang Ginoo nagadasig nga ayaw padaog sa dautan, ayaw padaog sa imong kailipon. Apan unsaon man na igsoon. Unsaon man nga dili gid madaog ta sa kailipon. Dunay tulo ka butang na gusto na kong ipaabot aron mahimong dili ka gyud na magpaday sa pagkuan pag kinabuhi sa dautan. Aron dili madaog ka sa kailipon. Itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Kristo. Pangayong pasaylo sa Dios. Nagaingon ang unang Juan 1:9 nga kung gisugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong anda mo pasaylo ug mohilo sa atong mga kalapasan. So kinahanglan na mo admit ta may iso sa atong sala, atong isulti sa Dios ang atong mga sala, mangayo tagpasaylo sa Ginoo ug din atong talikdan. Kay ang Ginoo ingon siya, pasayloon ka o hiluan ka sa imong sala. Una nagaingon ang buhat 3:19. Pag hinulsol ka mo o balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala. Unsa gikinahanglan mo siya? Hinulsol. Hinulsol. Na mintras wala pa moabot ang pagbalik sa Ginoo, doon na patay chance. Ngayon ang Ginoo haduol na. O kinalang mahigmata ta, kinalang makaamgo ta. Kinalang maka-realize ta. Nanining panahon na, dili na panahon sa pagatulog espirituhan nun, apan kinalang mahigmata ta. Tungod ang mga paghitabo sa atong nasod o sa tibok kalibutan, sign ka na, haduol ng pagbalik sa Ginoo. So atong buhaton, maghinulsol. O ikaduha, kining pagtuo kang Jesucristo. Nga ingon ang pulong sa Ginoo siya, John 3:16, kay gigugma pala sa Dios ang kalibutan. O tungod nini, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Imagine mo siya, bugtong anak. Iyang gihatag. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhin dayon.
ang tanan nga motuo kang Hesukristo. Nga dinhin ining kalibutan na wala na ilay ngalan nga gihatag sa Dios nga makaluwas kanato. Ingon ang buhat 4:12, wala na ilay ngalan nga gihatag sa katawhan dinis kalibutan nga makaluwas kanato kundili ngalan nga Hesukristo. So kinahanglan na ang pagtuo man siya. Kinahanglan ang pagtuo kang Ginoong Hesus nga siya arang ang makaluwas kanato. Bisan ini mga katalagman, bisan ning mga katalagman nga niabot sa kalibutan, walay laing makaluwas kanato. Dili makaluwas ang atong mga bahandi, atong mga butang, dili makaluwas. Ug bisan kinsa, walay laing makaluwas. Kundi only Jesus Christ ang makaluwas lang. Muna nagkinahanglan kag pagtuo ni Jesucristo. Siya tuwaan si Jesucristo nga siya imong manuluwas, siya ang imong Savior. Makabaton kag yung kaluwasan na iso. Espirituhanon, ingon man, bisan sa panghitabo sa pisikal. Makabaton kag kaluwasan. Unsay baton, tuhuin ang Ginoong Hesus. Ikatulo mga igsoon nga angay na tumuhaton. Aron dili ta aron makinabuhi ng matarong, dili madaog sa kailibgon. Ikatulo, dawata si Kristo sa imong kasing-kasing. Pasudla si Hesus sa imong kasing-kasing. Gadiin diha sa imong kasing-kasing. Si Hesus na ang maglingkod sa trono sa imong kasing-kasing. Ngabot pasabot si Hesus na ang magbuot sa imong kasing-kasing. Magbuot sa imong kinabuhi. Dili na kita. Dili na ang atong dautan nga unod, mga daotang nahuna. Kung dili nga magbuot, si Hesus na. Nagingon ang pulong sa Dios sa gipadayag 3:20. Nagtuktok ako sa pultahan ug nagtindog. Kung may makadungog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo siya kanako ug mukaon siya uban kanako. Gadil ang Ginoo nagatuktok lang sa mga pultahan sa kasing-kasing nga naghuwat nga ablihan ang ato mga kasing-kasing ug pasudlo nato si Hesus nga din walay maghari o magbuot sa atong kinabuhi nga dawato nato si Jesucristo. Mga tagpasaylo nya dawato nato si Kristo sa atong mga kasing-kasing. Kung hindi mo ning buhaton mga igsoon, makabaton kag kaluwasan, makabaton kag kasiguruhan sa imong kinabuhi karon. Nga diin ang kalibutan walay kasiguruhan. Grabe na ang paghitabo sa kalibutan. Apan kinahanglan nga kita may igsoon makabaton kag kasiguruhan sa atong kalag ug espiritu nga dinhumanin kinabuhi sigurado ta nga ang atong kalag ug espiritu anaa sa gingharian sa langit. Muning pagmata mga igsoon, ako nagapukaw sa inyong kasing-kasing karon natungod sa mga paghitabo. Kinalang mahigmata ta kay haduol na ang pagbalik sa Ginoo, haduol na ang katapusan. Ingon ang Biblia, hapit na ang tubuntagon. Kunang kinahanglan tang magmata sa unsang paagi, mangayo tagpasaylo sa Ginoo, maghinulsol, tuhuan ang Ginoong Hesus, ug dawaton ang Ginoong Hesus sa atong mga kasing-kasing. Igsoon mo na ang pulong sa Ginoo kung ikaw gusto kang mudawat sa Ginoo. Sundan kining mga pag-ampo kining oras sa kamuntagon. Mao ni ang pagdawat nato sa atong buhi na Dios sa atong kasing-kasing, atong oblihan atong kasing-kasing ug atong sugdan sa mga pag-ampo. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan kong mga sala. Ako kining talikdan o akong biyaan. Ablihan ako ang akong kasing-kasing. Sumulod ka Hesus, ug ikaw na maghari
o magbuot sa akong kinabuhi gikan karon ug hangtod sa hangtod. Salamat Ginoo na din ikaw nagpakamatay sa cross aron pagluwas kanako. Salamat Ginoo sa kaluwasan na akong naangkon sa ngalan ni Jesus. May buntag ka na itong tanan mga igsoon. Lord, salamat sa dili patamatos mga pag-ampo. May buntag dahil sa tanan. Lagi na sa itong viewers. Hinday Princess, sana may buntag dahil. So, sa buktong pamilya o sa tanan, may buntag ito din sa lungsod sa Sugod o sa lungsod sa Tukuran. Shout out sa Toledo, may buntag labi na itong igsoon nga si Reverend Elisar Putot, ayong buntag Reverend. Shout out sa Toledo sa tanang mga kaigsoon nato diya. So padayon ta sa atong part sa atong ta sa mga pag-ampo karon. Atong iampo ug padayon ang atong nasod. Ang Ginoo proteksyon sa atong nasod nga walay mga katalagman na moabot sa atong nasod, naaman nga walay mga maepektuhan. Atong iampo sa Ginoo ang proteksyon labi na ang kagubot sa atong nasod karon regarding sa corruption sa atong mga government leaders, kinahanglan nato mga pag-ampo, mga igsoon sila nga gihan sila sa Ginoo ilang pagdumala. Ug daha may mga kinahanglan ampo, sila sa lingon pwede ra mo comment o kaya ko lang dalon sa mga pag-ampo. Magampo ta. Amahan mo ang langit ngon dalaygon nga Dios. Ginoo, salamat kini kabuntagon sa opportunity nga kami makaampo pa o Dios. Salamat Ginoo, among gituway kanimo. I will lift up it to you, Lord, ang nasod sa Pilipinas. Lord, nga ikaw magaproteksyon Ginoo batok sa mga katalagman. Proteksyon ang talang dapit, Lord. Ayaw siluti ang nasod, Lord. Kaloy ang mga katawhan, pasaylua kami sa among mga kapakyasan. In behalf sa kasalanan sa mga tao, Lord, ako nag-aampo nga pasaylua sila. Ayaw ibubo ang imong kapungot, ang imong kasuko sa mga katawhan, Lord. Ug himuang nga muila sila kanimo, Ginoo, na ikaw ang Dios ng kagagahom ug wala na lain, Lord. Lord, nag-ampo ko ilabi na sa mga government leaders, Lord, nga taga-ikaalam ang mga government leaders, Lord, nga diin sa pagdumala sa nasod, Ginoo. Ilabi na karong kagubot, Lord, Ginoo, about sa mga corruption, Lord. Nag-ampo ko nga mahunong kining corruption. Taga-ikaalam, Ginoo, mga government leaders, Lord, nga mahunong ang corruption, Lord, Ginoo. Kaya gawin pag-antos sa mga katawhan, Lord, ang mga katawhan nag-antos sa kalison. Kuno nga ang corruption, Lord, Ginoo. Lord, Ginoo, nag-ampo ko, Ginoo, taga-ikaalam ang mga nagdumala, Lord, sa nasod, sa mga siyudad, sa lungsod, Lord. Tanon, Ginoo, mga government leaders, Lord. Taga-ikaalam, Ginoo, amahan sa pagdumala sa lungsod. O himua silang magbadlokon kanimo. Himua silang magmatinud-anon kanimo, Ginoo. Lord, sa ilang serbisyo, Lord, Ginoo, amahan. Salamat, Ginoo, na ikaw magapanalangin, Lord. Bantay kami, ilayo kami sa mga kamatay, Lord, sa mga katalagman, sa bagyo, linog, baha, Lord, o mga tsunami, Lord, Ginoo, salamat, ikaw, Ginoo, magaproteksyon ka, ikaw ang among dalang panan, Lord, ug wala na ilain, Ginoo. Amahan, nag-ampo ko ng kabuntagon, Lord, even sa imong makatawhan, Ginoo, nga imong mga pinili, Lord, pukawa ang mga kasing-kasing sa mga katawhan ni mo, Lord, nga magkausa kami sa paglangop kanimo, sa pag-ampo kanimo nga ibalik nimo ang kalagaya sa among nasod, Lord, Ginoo. Nag-ampo ko sa matag usa nga Lord, Ginoo, nga budangop kanimo ug labi na ning mensahe, Lord, nga ipaabot, Ginoo, sa mga katawhan, Lord, Ginoo, nga ang imong ebanghelyo, Lord, maabot sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan, Lord, Ginoo. Lord, masayod sila
nga ang kasiguruhan ug ang kaluwasan anaa kanimo Ginoong Hesus. Wala sa mga butang ning kalibutan. Hukawa ang mga katawan, hukawa ang Pilipinas, Lord, nga mahigmata gikan sa pagkikatulog espirituhanon nga mapukos ang mga kasing-kasing diha sa kanimo, Lord, sa pag-ila kanimo nga ikaw ang Dios nga labing gamhanan, Ginoo. Lord, salamat Ginoo. Among ituboy among lungsod sa sugod, dagay kaalam among mayor, Lord, pagdumala nga muswag among lungsod, Lord, Ginoo man. Mga government leaders, Lord, sa din dapit sa Tuburan, sa Balamban, sa Asturias, sa Toledo, ug bisan pa sa dapit nga diri sa dapit sa mga naigo sa mga kahidya, Lord, sa Danao, Liloan, ngadto sa Cebu City, Lord, nag-ampo ko in behalf sa mga katawhan nga anaa sa mga kagulaanan. Lord, ikaw maga-comfort kanila, ikaw mag-aayo gikan sa ilang mga trauma, Lord, Ginoo Amahan. Lord, salamat kay balik, Ginoo. Panalangini sila nga makabarog pagbalik, Lord. Giyahe sila kanunay, Lord, sa ilang pagkinabuhi, Ginoo. Malabasan nga, Lord, makaamgo gid ang mga katawan nga makailagid kanimo, Ginoo. Strang dapit, Lord, naigo sa bagyong uwan sa Luzon, Lord, Ginoo. Nag-ampo ko i-comfort, Ginoo. Tabangi sila panalangin nga makabarog pagbalik, Lord, Ginoo Amahan. Lord, sa Bugol, Lord, Ginoo, strang dapit nga naigo sa Linog, Lord. Lord, ikaw, Ginoo, maga-comfort sa mga katawan nga nangawad-an sa mga mahal sa kinabuhi, Lord. Ug tabangi sila, Ginoo, nga Lord, Ginoo, pagbalik, Lord, Ginoo Amahan. Salamat, Ginoo, nga ikaw magapanan og sa tanan dapit, Lord, Ginoo. Bisan asa nga dapit, dili ko man ma-mention ang tanan, apa nag-ampo ko, Ginoo, nga Lord, Ginoo, ang tanan dapit sa Pilipinas, imong proteksyonan, Ginoo. Salamat, Lord, Ginoo. Salamat ining kabuntagon. Labi na gyud sa mga katawhan nimo. Mabalik gyud ang kainit, Lord, Ginoo, diha sa pagduol kanimo. Labi na gyud sa ebanghelyo nga moabot sa tibuok kalibutan, Lord. Salamat mga misyonary, Lord, Ginoo, proteksyon ni tagay ka alam, tagay boldness kay pagsulti sa ebanghelyo, Lord, Ginoo Amahan. Salamat, Ginoo. Ug sa dapit, Ginoo Amahan, nga masangyaw ang imong pulong, Lord, Ginoo. Among gihalad kanimo nining kabuntagon karon, Lord, Ginoo. Salamat, dalaygon ka, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. So, salamat sa tanan, mayong buntag kanatong tanan. So, wala tayo live ugba, no? Ato na ta sa Lumis. So, Monday to Thursday lang ta mga isuon ato nga live sa FB. So, wala ta ugba. Anto sa Sabado ug Domingo, so balik ta sa Lunes. So, salamat sa may buntag, shout out ngadto sa Cagayan, Oro City, kang Agaw Bert Balaod, may buntag tanan siya nga dapit, may buntag sa mga Balaod family, bisan sa Sugod Balaod family o tanang mga Balaod, may buntag kanatong tanan. Ay kontak kini inyong ubos nga alaga, Brother Chibi. So, God bless kaninyong tanan.